Yan ta. Kinilaw. Dari tinula. Nah. Pizza. Yan, tanok. Kanon naman eh. Rice atau cheat day rice. Sabaw ta gamay. Dudong ka unta dong? Mana ka dong? Ngi ka diha? Uy. Nah. Kan kau kini dong? Halang dong. Ini kok. Lang bay. Pepe. Ayo makan. Nasan. Nanda de pinalit na ko ani sa merkado. Ano doon eh. Merkado. Tayo man pihunasan. Lato niya. Kay 200. Ngita nga ako daw? Liko. Try daw. Oh. Try daw. Ang tama kadilin niya. Ay, sino na ako ni basa? Okay. Ilisan ko rin sinina, Mak. Basta. Sini? Sandok sibuyas kay. Sini? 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 Mga palit ang isda sa merkado 100 niya sa kapok. Lakay man labas kayo 100 kiri ini lang pituto nga kilo cinta pag na kayo nga may kortani namas kay Domingo ron gusto 40 pesos na gusto 200 ani no? Talag sa ragod yung gusto mo kapalit ng isda ng konti sa hay mahal Mana? Luang. Kita suluy sa ina ni kinalawan kita mo sulod niya dali ni guys himuon na kaya pilihan ko nila kan matis minalani mo ko gamay ko no
Ya, makadili. Thank you for watching ha. Subscribe naman dyan.